Good morning guys. So karon naghimo-day mi og binignit. Ang una na kong gilunod is ikaduhang tuno og ang pilit og ang kanang landang no. So wala lang nako napakita una pero maunay akong giuna og lunod ang gabi og ang landang og ang pilit. Ang sabaw is ang ikaduhang tuno. By the way guys, mao ni ang unang tuno, ako na lang gi-mix diri ang ibap o condense, ako na lang gi-mix daan. So mao ni kamote, sagol, chop na daan og ang nangka para humot og natay sago para pa color-color og siyempre di jud na mawala ang saging. Sa akong giingon ganina, ang akong giuna og lunod is ang pilit og ang gabi og ang landang. So para mauna og kaluto. So mao na to guys og ang gisabaw na ko guys ang ikaduhang tuno. Mao ni ang pungango sa gabi. Na ang pilit guys og ang landang og ang gabi, ilunod na nato ang kamote. Lunod na guys. So naluto na ang kamote, isunod na to ang saging. Isunod og lunod guys. Hinay jud ta kay mapasok ta. Hinay lang kay mapasok ta. So naluto na ang saging guys, atong isunod ang sago. Ito nang isunod. Ay, hinay jud ta guys. O i-mix. Lunod na nato ang nangka guys. Luto na guys, ilunod na ang tuno. Na jud nako ilunod ang tuno guys kay kanang luto na sila tanan para lami mao nay sikreto. Tadang, luto na ang atong binignit ato ng tilawan. Gwapa kay guys. Guys, kay naa siya vanilla flavor.